balay may buntag, no? Banay nasag ko magampo na sadta aron kaning ato ang kinabuhi, luwayan tas Ginoo nya tagantag mayong panglawas, mayong panghuna-huna og labi na gyud sa adunay mga sakit ug balatian karon nga ubani ko ninyo magampo ta kanunay sa labaw makagagahom para kinatong kinabuhi na ikapusdanan alang sa iyahang katuyuan. So may buntag ninyo ha. Kitong na mga sakit ug balatian magampo ta ang atong iampo katulang itudlo ni Kristo na amahan namo. Kung dagko ta ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo sa anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mupot ka namo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw gihatag mo kanamo karong adlaw, pagpasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panunay. Hinunualo sa kami gikan sa mga dautan. Langit na mamahan, Lord, salamat kayo sa kinabuhi ka sa grasya. Sa mo ang mga paayong panglawas, ang labi na sabol sa among relasyon sa among isikataw. Hinaot, Lord, nga unta, imo kaming gabayan. Aron kami may tunong diha sa imong katuyuan, ang labi na Lord, sa mga tao karon nga nagantos o mga sakit ug balatian nga wa makaangkon og kaayuhan. Manghinaot ko Ginoo nga anta imo silang ayuhon, imo silang tultulan ug unsay mayong buhaton ug labi na gyud usab sa ilang pagpanghinabuhi sa manang mga ako, mga igsoon, mga mag-uuma, mga ngisda ug uban pa mga tao nga nangingkamot sa tinarong nga pamaagi. Lord, grasyahi kami ug panalangini ang amoang mga buhat. Kining tanan Ginoo wa mi mabuhat kundi unta imo untang tugtan, labi na gyud tong ako ang pagpanambal sa mga tao nga dunay pagsalig pagtuo diha kanimo. Lord, ayuha ang tao na ilang mga sakit ug balatian. Ug salamat niining tanan, Lord, na imong gigabay kanamo. Labi na gyud Lord sa adlaw-adlaw. Likay mi sa mga dili mga maayong buhat ug sa mga dautan. Kini Ginoo among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo, imong anak, among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. O salamat kay ninyo, no? Labi na ako ang mga kaigsuonan nga nakaanhi dinhi, kapatambal nato. Salamat kayo sa inyong pag-uban kanunay. O makita nato, Lord. Makita nato sa diyang kanunay ta nagsangpit sa Dios ang ato ang kinabuhi murag taphay ra kayo kanang hapsay ra kayo kun ato ang yung dawaton nga adunay Dios nga nagamuma kanato. Sa iwad-an yung pagsalig nga ang Dios kanunay nag-amuma nato, nagahatag sa grasya o sa ato kining angay pasalamatan sa matag adlaw nga ato ang maangkon nga kinabuhi. Di nato kalimtan nga ang Dios na agyud kanunay nagaatiman nato. So daghang kayong salamat ninyo, no? Labi na tong mga tao nga nagantos og sakit. Duol mo na to kay basin di ay makatabang ko ninyo. So ato lang iampo sa Dios. Daghang kayong salamat, may buntag. Ito ako mga higala din sa Dakbayan sa Davao. May buntag. Good luck and God bless.